Kataan guys, oh. Nakapagay kita ikutasan. Ikutasan guys. Ikutasan ang bata. Agyang sudan kay Piwi. Piwi gitong luog suka. Piwi. Piwi. Piwi ang sudan. Mangayo ko na siya, mangayo ko na siya. The beautiful bit of process. Usakit ang mga buhi pa. Pagtigin mo ang rosaryo. Dilikit ang ilang siling at kalipagan ay dailang amigo. Kung lino ko na kalimutan, papaimanit ang rosaryuhan. Lapin-lapin katawang Lucifer, I will not accept your spiritual offer. Ang tanang nakasasala, Pagkat sa ilang-ilang Mga tamugpan ba? Mga tapan, kaya mga tao na. Nakalimtan ako dun niya? Doon na po guys, oh. Ito na po rin. Napagakad. Pwede may kaumanan sa kaon. Hey! Ha?